Ako yung giandaman ang ako mga classmate kung talagsahon na pagkaon. Ang tawag ani ay parang pungkan. Maganhi man gituron sila kay na may group activity. Samtang nagpaabot ko sa ilaha, ako ning imutang sa lamisa o magkaon-kaon ko. Uy, Dudong Pawix! Eh, Unsa man ay mong gikaon? Juan, parang pungkan, tamis kayo. Parang pungkan, mura man ganin naglimonchito. Sila we. Daghana ani oy, sige patilaw ako ha. Sulod ka tamis ka ni, sige daw, kaon ka daw. Oo. Tamis kayo. Wala tamis gidi ay, wag gidi na asluman do. Gatik siguro ko nimo babantay bita ko aslum ni ha. Aslom gyapon tamis ka dito. Tamis kay ni. Sila we. Tamis no. Ay man klaro Dudong Pawix. Dang. Aslum ang kaayo ni. Ayog sama ila kuwandong kambiti ha. Kung kang clear, ukin si unang nila maabot. Imuha jud kong nailag ba. Sige. Ayun, pagsaba Maria ha. Kadagaan Dudong Aslom Pawix. na kayo day. Aslum Di kay ba ko asluman lagi? Sige daw, kauna daw. Uy, naana man si Clear oh. Clear, dali. Ano pa din naadaan do ha? Asa din si Lusyog si Betty? Ada si Beauty Clear. Wa mo nagsabay lagi. Ang bago ko sa ilo ho. Asa din na yung gikaon di ay? Ha, tanga? Parang pungkan, tamis kayo. Tamis kayo, Clear. Parang pungkan, limonsito, mangganin na ako. Sito, gyapon. Itaas naman na, tamis Japon. Tamis kayo, oh? Ano, Suro, tamis kay. Na. Tamis lagi kayo. Dagan gani kayong gibutang ni Dudong Pawix, no? Tagay na ko daw. Gikan man ni sa asa ni mo nakuha Dudong Pawix? Ha? Asa naman nagigikan? Among piyawa. Sa Mangkiawa. Pawix, tanawa si Clear. Gikaon, Clear. Tamis man Tamis lagi kayo, oh. Tamis kayo, ah. Tamis, no? Nailan na kayo kung Dudong Pawix ganina. Yun na tamis na. Aslum kay kayo. Aslom day. Si Betty na pudron. Si Beauty, og maabot si Beauty ron. Ayog saba. Sige. Ate tagkaon. Aslum kayo. Oy, nangam na si Beauty oh. Dali. Uy, bibo naman lagi mo diha. Si Lucio, asa man di ay? Ah, si Lucio, wala pa man naabot. Dudong Pawix, mura paminon ako dilito ka ni si Lucio. Kita ra ninyo magbuhat og group activity rin. Lingkod Sige na lang. kaya, Lingkod sa Beauty. Lingkod na diri Betty ah. Asa na yung gikaon? Uy, limonsito man ni. Dilay. Asa naman ni kayo? Dili man mo dito. Muna gitawag og parang pungkan, tamis kayo. Asa man lagi ka na Pawix? Namisa. Tala, oo. Sawa ka kaon niya. Wala, lagi ni guba yung no. Tamis kayo. Ha? Tamis kayo tilawi. Tamis dahil, try daw na ako be. Tuan isa. Kayo. Aslo, wala kong pananawan eh. Paboto lang nato kadali si Lucio ron sa Lucio. pagkahuman. Tilawi kayo tamis. Ang tao sa tagi handa medyo ni Dudong Pawix sa tuwa no. Ano yung sinapres nyo? Ang tao tamis kayo. Sige na. Tamis lagi. Tamis no?